Diri sa Talaria kay kanang sayo jud kay mi on time jud kaayo mi pareha na ako. Siyempre ako man director dapat ako jud ang iwit. Unya karon pareha karon sayo jud kay na sila. So karon kay kanang mag-practice na mi wala mag-practice na gid mi. Tara na. Sige. Hala ako. Ako pa isa. Ay okay raman ko. Okay ra lagi ko. Okay raman ko. Diri sa Talaria, ang mga gusto mo joy, labaw na karon ang mga trainees. Kay welcome kayo sila. O parehaan niya karon. Tay silig diri ako yung sama ni diri ako kakapoy pud ani inani. Ay, unya na siya. Disregard sa nato na siya. Siya na sa. Ikaw, di ba, okay naman ka, no? Kira, pero kani mga kauban na to, balik-balik kong agi, balik-balik ko tag-agi. Unya na lang na siya. Sige, okay ra ka din na lang. Ikaw, di ba, okay naman ka din na lang. Tigala, pugasan na, oy! Diri sa Talaria, ang among costume kay mga gahot, unya ka nang ligpon jud kay siya, parehaan ni karon. Tanawa yung Paris, tanawa, undot ka, undot ka, you guys. Ay, yung Paris daw, eh. Sure ka? Sure jud ka? That ka siya na. Sunod karon, diri sa Talaria, child-friendly jud kayo ni diri. Diba, nindot hindi mga sapatos, mga costume, so ganyan. Magyud nga may encounter sa Talarians kay pareha karon kay kanang ulang yung time management and then kargado pod kayo ni kining kapahuway o pareha. Uy guys, di ba practice sa man